Ipakita na ko ang klase-klase nga akong tanong nga gabi-gabi. Kini nga bulak red Congo. Oh. Sada kay ni nga bulak ng red Congo. Kanisad red emperor. No, sada kayo pula kayo na dalang puti-puti. Daghan kay nga klase ning mga gabi-gabi karon ng panahon na. Kanisad lain sad ni siya nga klase. Puntik-puntik o pink. Gabi-gabi. Kanisad puti, naglinya o puti nga gabi-gabi. Kanyo pink kayo. Fit. Klase-klase. Ini asa do. Kanisa do, lahi sa di siya nga klase. Kani, yang puntik. Pula. Brown, pula. Kanisa do. Kani, gabi-gabi nga sundalo. Marines. Ini sa do lain sa di siya nga klase nga gabi-gabi. Kani nga gabi-gabi muning karaan sa una pa. Nga panahon. Kani sa do lain sa di siya nga klase yo. Gabi-gabi. Oh, kani sad nga gabi-gabi dublikaran ni. No? Sada sad siya. Pink, lon pink siya. Daghan gid kay nga klase nga gabi-gabi. Kini sad nga gabi-gabi yo. Kuan ni bulsahan ilang ingalan daani 6 packet na tanawagan yo na may sudlanan sa kwarta kuno. Daghan bagay kayo karon nga mga klase-klase nga gabi-gabi. Kaniyo. Ani lahi sa ni siya. Maning marines nga gabi-gabi. Niya murag sinina karon sa marinso. Daghan gi kay nga klase karon nga mga gabi-gabi. Yan ni asa do lain sa di siya nga klase. Kani lain sad ni siya. Puti ang color. Kani lahi sad ni gihapon no. Lunlon green nga gabi-gabi. Tapos daghanan lagi kay nga klase karon panahon ng gabi-gabi.